palangging, maayong hapon, alauna, diri alauna, jeez. Saan pag-ingon pag social pero 10 past 1. So, today, kay, medyo na okay man akong feeling at the moment. I am currently on my 12 weeks and 4 days sa ako pregnancy. For those of you nga wala lang kabalo, I am pregnant. I am soon to be mommy. And today gusto na ko i-share sa inyo unsa akong mga ganahan nga pagkaon o dili na ganahan nga pagkaon. Hindi naman super dili ganahan, but dili na siya ingon ana kalami. Ang klase sa tao nga rice is life ko. Anything sudan nga medyo parat siya, like for example, di medyo pero parat, ginamos, bulad, bagoong, mga utan bisaya, mga pinyaritong isda, mga inununan. Those are the, para nako heaven na siya nga mga sudan, bahala ginamos ra heaven. Pero tungod sa ako ang pregnancy, nausab ang ako ang panlasa. Hindi naman super, but there are like a few of the things na dili lang ako ganahan kaon. For example, before, ganahan ko mukaon, daghan ko kaayog rice. Kay ako una-huna, daghanon ako kanon bala gamay sudan, kay at least kaning anda na to sa una nga, ang rice is makabusog. Wata kay balo nga, grabe, the carbohydrates na siya, like gusto makapatambok, pero yeah, mauman tong naandan Filipinos na anad nga mabuhi jud ta nga magsigi rice. So karon ang changes is even ang half nga cup sa rice di na ko siya kayang hutdon maski na ako itarong nga sudan, kay para nako ang rice is lasang mura og nagdugo akong ipon pero wala good, pero ang ana ang lasa sa rice. And then inigkaon na ko, feeling na ko nabusog ko dayon na diri sa ko ang kuto-kuto. I don't know how to explain kuto-kuto in your language, pero kana bang diri sa imuhang kaning kuan sa imuhang tiyan. And then some changes, like kung mukaon kog manok, gusto ko isprito siya kaayo nga crunchy, kanang ang kanang gawas ra sa manok nga area nga kanang panit kana akong ginakaon. But karon sa akong pregnancy, mukaon ko maski kanang breast, kanang puti nga part, kay manok for me is kinalamian ang manok sa ako. Ingna ko magluto ko og lechon manok, i-over na ko, kasi gabi pa nang dako ako na siyang lutoon, because that's what I crave sa past pila ka weeks and pila ka months na ako nga nagbuntis. Some of the things nga dili na ako ganahan sa lasa, like tungod kay sa akong first trimester, dili ko super nagasuka ra siguro ko 3 times ato siya nahitabo atong 5 weeks hantod ko 7 weeks nagasuka ko every morning nga inigmata nimo feeling nimo kinasukahan na jud ka kayo. Moro to nga time nga nagsuka ko, but the rest of the things nga ang ako na experience sa first trimester is nausea. So ambot no say sa pag-pronounce na sakto ba ko pag-ingon nausea. So kanang lipong-lipong, kanang di ka kasabot maski sa imong feeling okay mo ta ka, pero pagkataud-taud lain imong pamati, maglabad imong ulo, nalipong ka, di ka ganahan sa baho sa una ganan ko anang baho sa kanang magprito bitag isda, anything nga prito ganan ko sa baho. Karon basta na diri sa kitchen, doon naman ang kitchen na raman diri nga area, bahoan ko and makasuka ko. But then kailangan man ta mukaon. So mga palanggi, na-appreciate na nako ang lasa sa Skyflakes, because during the first trimester, I don't know kung unsa experience niyo sa inyong pagbuntis before, but sa ako was every hour gutom ko, maski ni kakaon ako, like gutom ko kayo. So nagkaon ko kanang like lifesaver na ko ang Skyflakes. So maski tungang gabi, I need to eat, kay dili para sa una nga mayon ka gabi na ron matog na ko ugma, you know, tomorrow is another day, ugma na lang kumukaon. No, dili siya ingon ana mo paling kailangan jud the moment nga gutom ka, ayaw paabutang ang kinagutuman ka, kay kung pabuton mo nga gutom ka kayo, that's the time nga kasukaon ka, maglain mo feeling imuhang tidyan, murag gihawas ka adyo mga palang hindi ka kasabot nga kinagutuman, bisag ni kaon kagikan ba.
So, lifesaver na ko ang Skyflakes. Later on, di na po ko ganahan sa Skyflakes kay what na siya lasa na ko at all. Wala na lasa. So, here akong i-show sa inyo a few of the biscuit nga ginakaon. Sorry. Nako para masulbad akong kagutom kay di mako ganahan nga mukaon ko nga mas kinay sudan than rice or gulay. Di ko ganahan like wala siya pang lasa nako. So here ako ang pakita ninyo ang mga biscuit nga ginakaon ako every time nga gutom ko nga kanang pantawid gutom ra ba just akong tiyan. So kani akong ginakaon nga biscuit kaning tuk mangunin pa pronounce in Dutch kay say. So, tuk. Kani siya is katurang original na flavor ako. Mura ni siya glasa sa gamay, sa fita, which I ate also fita. Patanawon mo na ako. Before ko nabuntis, I love fita. So, dara kong fita palangging, oh. Tulo ka box akong ginapalit ani kay mao ni ako ang lifesaver because gutmanon ko nga pagkatao. Like, dali ko kaayo gutmon. Maski busog pa ko kaayo. Inikitataon. Like, kung gutmon ko, gutmon jud ko. So, isa ni siya sa lifesaver na ko nga biscuit. And then, another thing na ginakaon po na ako. And lately, mauni siya akong favorite nga ginadala sa work. So, sa work, luckily, I am allowed to bring my own biscuit because, you know, pregnant ko. So, you'll never know when you get hungry. So, na ako'y biscuit kanunay. So, another biscuit nga ako ang ganahan og lasa is kaning Verkade in Dutch. So, kita mo basa ni kay Verkade. Pero dari Verkade Maria. Nakabuta. Mura ni siya kung kay hinumdum mo sa biscuit sa tuwa nga Marie. Katong jumbo. Yung nana og lasa ni siya. Dili super tamis. Ipod na siya alat-alat gamay nga lasa. And then, mo ni siya kung pangtawid gutom. For example, mula ko, may kailangan ako idang biscuit kay dili ko para sobrang buntis nga. Oy, nakakita og pagkaon. Halami to ko, hindi ko nga na, dili nga na ako ang palasa. And then, another changes sa akong palasa nga nawa is, dili na ko pakitamis mga palangging. Sa una, I live for chocolates. Magabi magtimi, sige kog chocolates. Daghan kog stock chocolates diri. But, tong nabuntis ko, I don't like sweets. So, isasad na siya sa changes nga akong napansin. So, nalipay sad ko nga nawala ang kanang tamis nga cravings na ko because during pregnancy, very important nga likay ka og mga tamis kay prone ka sa, you know, diabetic nga pregnancy. Aside nga bawal ka mag-coffee, mag-tea sa imuhang pregnancy, pwede good once, pero ako gilikayan ako siya because I know I had a very bad lifestyle, especially sa food during my, you know, younger years. So, I stopped na nga magkape, though lisod siya first few weeks, kinalabadan akong ulo sa walay rason because walay coffee. So, every morning, para masudlan lang jud akong tiyan, nga, especially kailangan ko mo trabaho, ang akong ginainom is tamis ni siya mga palangging. Kani hot choco. So, ang timpla ni is, it has to be isa ka sachet, isa ka, you know, isa ka timplahan. But what I do, because I don't like nga tamis siya, ako siyang ginatunga. So, akong gina-make sure nga gamay ra nga cup akong gamiton para di siya super tamis. And then, if mag-tea ko at the moment, ang akong ginati is all naturals na lang. So, nag-luy ako nga tea kung sa to pasalabat. Ako na siyang ginapit-pit ang pit-pit sabay. Pit-pit. Ginaduk-duk. Ginapit-pit. Magod ang ingon sa akong bana basta magduk-duk. Pit-pitin mo yan. So, duk-dukin. Duk-dukin mo yung luy Tapos, lagyan mo ng init tubig. Tapos, kung namoy honey, much better nga nay honey. Kung wala, pwede ra pod og katora kung kaya ninyo inon. From that, na yung mga concern ako mga friends, mga relatives nga nagtanong, do I take milk? So, I just take the normal milk nga naa diri kay dili man uso nga sa tuan ay mom diri wala man. And then, of course, na ako'y vitamins nga gina-take. Shout out ko ni Dai Stephanie. Dai, thank you for recommending this vitamins. Kani ang akong ginainom nga vitamins at the moment.
VSM Pure Mama. Faye SM. Kung Dutch pa. So, this is Faye SM Pure Mama. So, nakabutang Swangerskap. Wala pa siya ni-focus. Swangerskap vitamina. Ayan, yan na siya. So, para ni sa buntis specifically. And then, napalit na ko ni siya sa Atos. So, thank you, Dai Stephanie, for recommending this vitamin. Siyempre, warag hapon na usab nga ganahan ko og aslom. Mas ganahan ko og aslom. Karon nga nabuntis ko, but sad to say nga ang mangga diri nga naka-aslom. So, watay dubutangan ako siya suka. And then, if dili pa gyud ko mapura sa ako ang gikaon nga aslom, magkaon ko og lemon, nga butangan og asin. Every time na maka-feel ko load mga palangkay nga akong gina sip-sip is mag-slice ko gamay lemon, yan ay asin para mawa ang load kay. I don't know kung ako lang ba, the whole first trimester na ko, ako pang lasa is pait. Like, wala jud ko pang lasa, like, pait na nanibis. Kaya balo ko nga lami ang food, giserve, pero pala sa ko, wala jud siya lasa. And that's very sad, kay lisod kayo siya i-count. Pero, I am still thankful nga every time na ipagkaon nga gusto na ko jud siya kaon is makaon raman po na. Baby update. Ako mapakita ninyo ang amo ang ultrasound atong pag February 29. And then I was 11 weeks and 6 days that time. So naaw na siya mo ni ato ang baby patacha. I call the baby patacha is because I love the name. Patacha is like fries. So I call him or her like that. And then, so far, okay ang growth sa baby, okay ang heartbeat, okay ang iyahang kadakon kung unsa siya expected on that week. And for now, today is, unsa ba ron? March 5? 5 ba ron? Yes, March 5 karon. So, I am currently on my 12 weeks and 4 weeks. So, isang simana na lang, puhon-puhon maloy Ginoo. Humanat sa atong first trimester. So, that's my update na palangging. I hope ganahan mo. And if you're also once a mommy or na may mga experience parehas na ko, comment down below unsay pinaka-worst ninyo nga nahimong morning sickness sa inyohang pagbuntis kay ganahan ko mo basa na o ganahan ko maminaw og mga experiences sa mga mommies pod. So, thank you so much for watching mga palangging. Please like if ganahan mo. And then, please do subscribe if wala pa mo nakasubscribe. And then, yeah, mo to. Daghan kayong salamat. I hope to see you in my next one. Bye!